So mo na akong pasabot ba. So kung makontento na ka, meaning happy na ka para sa imong sarili lang. Ayaw ka kontento sa imong kinabuhi. Guys, ayaw mo ka kontento, mo na himuon og rason para maningkamot ta sa pagbuhat sa mga butang para mahatag nato dito. We are not living this world alone. Di ba? Para sa imong sarili ba? Para mas malipay ka ba? Ilahi man gud ang happiness guys kung nakita nimo ang imong mahal sa kinabuhi nga nalipay tungod sa imo nga, di ba? Yan, mo na pinakapunto nako ba. So, wala ta nagpa-impress sila ha, but we need to do this because we want them, tanan nga mga tao diha karon kung kinsa man ka medyo na discouraged na sa imong kinabuhi. Tanawa tong ubang tao nga mas medyo mababa pa sa imo ha. Tanawa ikumpara imong sarili, try daw. Kung ikaw ang nasa lahat dito, di ba? Ikaw ang discourage ka karon pero kompleto ka, na kay kamot, na kay tiil, na kay panghuna-huna nga sakto. Tapos tanawon nimo tong uban diha nga grabe manganig paningkamot bisag kulang pag sa katiil, ang uban kulang pag panghuna-huna, naaga pong diha para lang makakaon. Ikaw na discourage pa pangitag diskarte guys. Hi, good morning. Isang napaka foggy na umaga sa inyong tanan. It's me again, Don Romantico, ang dono lang pera, meron lang. Yeah bang, yeah boy. Ano, happy? Shalala. Na-miss ko yan ah. Imingaw ka ng mga linyada na to ah. Shalala. Basta guys, today is Friday of January 4. Going back, tulong na pod. Balik sa duty. Wala ganda na ang routine eh, nakakasawa na nga. Laban lang. Hirap pagka wala ka sa ano, wala ka sa tuang hometown ba. Nato sa tuang in town. Anyway, kumusta ang tuang mga kinabuhi karon guys? Likod sa pandemic na pandamay na COVID-19. Kumusta man mo diya? Nawat punta nga alikon nga po na itong panglawas no? Unta ang mga grasya padayon lang yapon sa magbubo. Ayaw, hindi na to ipon guys ang kung unsa ang wala ta. Mo na yung maghatag sa tuwa o ganang pangit nga ambisyon no? Kay inaihap na to kung wala sa tuwa ba. I mean, kung baga kumpara na to nga tuwa to galingon sa uban, so pangit siya. Kung unsay naa ka magpasalamat ha, kung unsay naa ta karon magpasalamat ha, be thankful kay God give us kung sa mga may naa sa mga karon, diba? So salamat ana sila, be contented for you to be happy, but for me no. Mindset ramon ko ng happiness guys. Kung gusto ka maging happy, you need to change your mindset for you to be happy. Medyo tama siyang kuan na makontento ka para mahimo kang malipayon, pero manggod sa kinabuhi dili pwede makontento na lang ka. Kay kung makontento ka, wala na kay buhaton, dili mo ka maasinso, dili manggod kay nanginabuhi ka para sa imong sarili, nanginabuhi ka para sa imong pamilya. Pwede kang dili makontento sa imong kinabuhi, pero happy ka. Dili wala ka na kontento mo na irason nga naning kamot ka, wala ka na kontento tungod sa gusto nimo nga iangat ang imong pamilya sa status kung unsaon mo karon, kung sa may naa mo karon. Gusto nimong ipatilaw sa ilaha kung ang mga karang kinabuhi ba nga wala pa nila na nagian ba. So dili ka makontento dapat kung ano na imong mindset. But happy ka gihapon bisag wala ka na kontento kay mao na rason nga ning kamot ka para mahatag nimo tong gusto nimong ihatag dito sa imong pamilya. Right? So happy ka nga gibuhat nimo ang butang tungod kay
gusto nimong mapatilaw sa imong pamilya ang wala pa nila natilawan sa una. Diba? So, mo na akong pasabot ba? So, kung makontento na ka, meaning, happy na ka, para sa imong sarili lang. Tanaw ko sa imong kuan, sa imong wala. Ay, tuo di ay. Tanaw ko sa imong wala. Ang sa kaya naa diha. Kasi naa diha imong mga anak na imong ginikanan dre, mga igsuon ba nga nanginhanglan pod sa imong, di ba? So, ayaw ka kontento sa imong kinabuhi. Guys, ayaw mo ka kontento, mo na himuon og rason para maningkamot ta sa pagbuhat sa mga butang para mahatag nato dito. We are not living this world alone, di ba? Maningkamot ta dili lang para sa tuang sarili. Well, yes, of course, maningkamot ta nga malipay ang atong kaugalingon, but maulang ba natong kalipay? Malipay ba ta makakita ta sa tuang pamilya nga kanang naglisod, nagpait nga kita man ta namon tatay ikakaya palabi na kang medyo nakaangat-angat ka na kay ikakaya unta nga buhaton ang usa ka butang para mahatag nimo dito sa imuhang pamilya ang ilahang anang wala man nimo sila gispoiled, pero para sa imong sarili ba, para mas malipay ka ba, ilahi man gud ang happiness guys kung nakita nimo ang imuhang mahal sa kinabuhi nga nalipay tungod sa imuha, di ba? Yan, mo na pinakapunto na ko ba. So, wala ta nagpa-impress sila ha, but we need to do this because we want them nga maka-experience pod og ganang butang, wa pa nila naagian ba sukad sa ilahang kinabuhi ba. Yang ikaw gid mismo makahatag na, di ba? So, diha na ka makontento pag tan-aw nimo sa imong kilid, sa imong kilid-kilid, malipayon sila, di ba? Ayaw tug tanawa tong ubang tao nga nagasigig drug sa imong paubos kay daghan mong ginang mga suyaon, di mo nato na malikayan. Kay naam ginana nga mga tao ban gina discourage kanila ba, di lagi na niya kaya, biro lagi na, di ba? Romantiko pangit naman eh. Ano manginana ba? Style ba? So, wala tayong pakialaman na sa manginanang klaseng tao eh. Ang ato lang, mabuhat na to, atong ginabuhat nga happy ta. Say, di mo gina ito malikayan, di man ta perfect nga pagkatao. We are not perfect para mabuhat sa mga butang kanang smooth ngid kayo ta siya ba? Kanang ginapakandoy na ito ba? Walay sami gani, kumbaga. Pero dili perfecto ang tanan eh. Naagi na siya mga kakulian, usahay. Ma-discourage lang ganit ha. Pero fight lang tas kinabuhi guys. Basta mintuo ka nga nasa taas, na ay nagkatanaw sa tuwa, na ay nag-guide sa tuwa. Yan pagunsa nga tuwa ang kanang ganing daghan mong gitag mga sala na sa kinabuhi, pero di lang kita mong biya dito. Sahay namong yung mga butang na dili na to kontrolado ba, pero fight lang ta niya, kadayon lang ta sa tong ginabuhat. Wala lang gud, nagyaw-yaw lang gud gina adulong gud office guys. Okay, pag-aabot na sa office. So, walang to, tama. Tanan nga mga tao diha karon kung kinsa man ka nga medyo na discourage na sa imong kinabuhi, tanawa tong ubang tao nga mas medyo baba pa sa imuha. Tanawa, ikumpara imong sarili, try daw. Kung ikaw ang naa sa lahat dito, di ba? Ikaw na discourage ka karon pero kompleto ka, na kay kamot, na kay tiil, na kay panghuna-huna nga sakto. Tapos tanaw nimo tong uban diha nga grabe manganig paningkamot bisag kulang pag sa katiil, ang uban kulang pag panghuna-huna, naaga pon diha para lang makakaon. Ikaw na discourage pa, pangitag diskarte guys. Ayaw og kanang ikumpara imong sarili dito sa taas sa imong kay wala man. So dapat gani dili nato ikumpara atong sarili, di ba? Pero kung na-discourage na karon, try to look other people nga medyo nagpait pa sa imong kung sa ilahang ginabuhat. Anong padayon lang yapon sila, di ba? Nay dagdagan mga pamaagi para ma-motivate sa tuang sarili ba? Ang sarili sa kung ma-discourage na ta, di ba nato na malikayan kay tao lang mo ta, ma-discourage, maigugma, magkamali, wala siya. So tao lang man ta, di man ginato na malikayan, but we need to change our mindset para mahimong happy ta. Bye.